Thursday Tambayan. More sa gabi. Thursday Tambayan. .38 on the clock. Still listening to your favorite radio station in Northern Mindanao. MOR, my only radio for life. My name is Master Popey. This is the Thursday Tambayan. 30 hot seat questions. Kung makapas na siya og tulo, okay na, undangon na. Piling na ako walay pass karon. Last week na duha nga iyang gipas. May gani kay wagi dyan na ikatulo ba? Inaundang na unta dahil ito atong kalipay ba? Anyways, welcome back once again, Chiche. Yes. Ayaw kayo daw og kuan. Ayaw daw kayo og kanang higda sa daw. Ako. Ready na gid siya. Oo. Ansa yung ginatrapo? Ang wet wipes. Wives? Oh. Gee. Wet. Ay sabi kay ako sang i-parking kadjut. Kadjut na. Parking sa ta guys. Kanang ready na guys. Ready na. Dagan na kayo. Grabe good. Daghan mo? Dagan kayo ang nagkwanda ni ba? Dagan kayo ang nag-text na ni and then okay. Sila nga Master, regards ko ana bay. Unsa iyang FB account bay kay atong i-search bay. Ay nako. Ay. Bago dribble. Shoot daan diretso na dayon. Pugong-pugong sa mga brad, pugong-pugong. Okay, anyways, ako na ning wala kay kuan karon kanang gusto nga i-promote nga event. Sa pagkakaroon wala pa. Sige lang. But panahon, if ever, igura man ka mo text ako or mo chat sa ako sa Facebook, ako lang din ang kuan ha. Sige. If ever na kay event nga gusto nato i-promote, atong kuan din panawagan. Sige, salamat kay Dako. Dako salamat. Yes, dako gina siya kay. Of course. Dako kayo ang pasalamat. Oh. Dako jud ang akong pasalamat. Yeah. Pero usahay sa amo pod, usahay gamay pa na siya permero. Gamay pa. Mudako na din ang pasalamat. Mudako. Depende rin na siya kung unsaon nimo pag-handle. Handle. Unsaon tagunit. Regards lang ko sa mga minyo nga sige chat sa ako Master Pops Migo man taon sa FB. Relax lang ga. 500. Ano na siya? Katong imong gipang utang sa ako katong high school pa ta. Pinibo din na. Pinibo na karon. Sila gikuan na din, gipintahan na din kung mas utang mo kay. Kaya kakakuan. Inga na sila ka-eager gyud nga mo mangutan. Grabe gyud. Sige na. Sana lang. Sige na. Sige na, ato na ning sudan ang first nga kuan. First nga round. Ready na ba ka? Ready na. Before that, manumpa sa tasawat-awat ng Thursday Tambayan. I want you to raise your hand, raise your right hand. Okay. And repeat after me. Okay. Say I. State your name. Rachel. Wala apelido ha. Naka-hot seat karon sa MOR. Naka-hot seat karon sa MOR. More sa gabi. More sa gabi. Thursday Tambayan. Thursday Tambayan. Do solemnly swear. Do solemnly swear. And promise. And promise. Nga akong tubagon. Nga akong tubagon. Ang mga hot seat questions. Ang mga hot seat questions. Ni Master Popey. Ni Master Popey. Carefully.
Carefully. honestly, Honestly. to the best of my ability. To the best of my ability. So help me, Dad. So help me, Dad. Ay, patabang juga ni ba? Walay tabang-tabang kaya rin ako ni. Sige. Walay back out tayo, ha? Wala, Jud. Sige. Ready na ba ka sa atong first round? Ready kaayo. Ready na. Ito na ating first round. Ready na ba ka sa first round? Welcome to the easy round. This is the easy round, mga pamilya. Og, i-ready na nako ang akong roleta. Kay sugdan na to. Ang kainit sa gabi. Wow. Kanta mo. Anyways. Just say stop if you want me to stop. Ako sang ipaandar ang roleta. Kung gusto kang mangutanan ako, just say stop. Ako ang mag-stop. Dili. Kanang gusto mo ko nga go lang. Ikaw na lang magkuan. Ikaw bahala. Just say stop. Stop na. Oh, stop na. Hunong sabi na. Kadali lang. Eto na. Ikaw moabri o siya ang moabri sa imuhang, Siya. Mas thrill man kung siya. Effort ba? Unsay gamit Yes. ang kamot lang? Kamot with dila. Oh! Plaster sabi. Trapoy sa ragon mong singot. Wala ko nagsingot dani. Kalma lang ko dani. Ludan ko mga ingani. I don't like this program. Ay, ito na ang question number 2. Okay, stop. Ang imong best friend na boyfriend. Imong best friend na boyfriend. So babae ang imong best friend. Okay. And then kabalo ka nga, uy, nasapna nimo nga nanong gikisan man to niya ang lain nga babae nga. Uyab man ni siya sa akong best friend. Unsa imong buhaton? Letter A. Okay. Maingon ka sa imong best friend o imo itug anang tinuod? Or maingon ka sa imong best friend, sa boyfriend sa imong best friend, imong ingnon nga, hoy, ikaw, hoy. Pagtugan dito sa akong best friend or else. Letter C. Maghimo kang situation nga masapnan sa imong best friend ang iyang boyfriend. Or letter D. Di ka manghilabot. Sa letter B. Letter B. So, imong ingnon ang lalaki. Yes, i-confront sa nako siya. And then, Bago Saan- pumunta sa nako siya, and then itugan niya sa tinod sa ko ang best friend. Kay mas sakit manggod para sa ko ang best friend nga. Yan, dapat magikan dito sa lalaki. Gabi mo ingon ang lalaki nga, ay lang sagsaba diha, di lang na ko nabuhaton usab. Ay, saba-saba kuto-kutohon, hinoonti ka. Na. Ano? Pero nagkatawa man ka, so di ko mo to. Ano na ko akong best friend, of course. Best friend na ako, good na. Ba? Di na ako kasi betray ako ang best friend. Ayan. Okay. That's it. Okay. Second question pa lang to. Okay, about love man to siya. Ito na ang third question. Okay, stop.
Duha ka buok adopted nga bata. Silang duha mag-igsuon sila pero both adopted sila kay di ka anak ilang parent. Okay. And then nagkainlaban sila. Para sa imo, okay ra ba mga mag-date sila? Letter A. Wala may something wrong ana siguro kay dili man sila kuan Master Pops. Dili man sila magdugo. Sa tawag ana? Kadugo. Magkadugo. Letter B. Madugo. Gidugo ang isa eh. Letter B. Wala man siguro sa'yo ana. Pero kung ako nasa sitwasyon dili jigya, di ko musugot. Parang in the real world walay sayop naman yan, pero kung sa ako lang opinion dili pwede na ingana. Letter C. Pwede nang ingana oy. It's up to them sa katong buy or lucky. And letter D. Yes, pwede. And I mean, yes. There's something wrong about it. Yes, there's something wrong about it. And gikuan magud. Anang nag-igsuon manggod sila pag race. Sa man gyud ang imong answer ani. Unsa imong opinion or na ba kay different opinion? For me, it's up to them, but they have to accept and face the consequences. If ever. Yes. Kasi dili man gud nimo ma-please ang tanan. Although na dili sila by blood, but sa ato ang society, it's not acceptable. Medyo makuan gud sila, mabash sila or i-discriminate sila. Yes. Pwede na nila madala antod sa pagtigulang, di ba? Yes. Magdayon din sila. Anyway, that's it. Atong fourth question na ta. Okay, stop. Paspas ra ba ko? Usahay, paspas, usahay, dili. Mas ganano ko, ana. Hinayon Ana, pwede ra po. Tapos kung hapit na, hinay-hinay na po. Pabitin-bitin ba? Anak ba? Para na thrill. Ito na ang iyong, nag-stop naman ka na, ha? Oo. Ito na ang iyong question. Unsa nga race or kanay bitang sa baka Amerikano, Negro or Pinoy, Asian, unsa nga race ang dili nimo type? Bahalag unsa pa na sila kagwapo or sexy, medyo di nimo kaning less type nimo siya, meaning pwede ka makagusto sa gwapo nila nga kuan pero dili kaayo labi nagingani nga race. Mas lahi gitong like Amerikano. Unsa nga race ang dili kay nimo bet? Wala man. Wala. Wala. Okay ra sa imo ang mga Indian. Okay lang. Mga Nigerian. Okay lang. Nanawag mga Indian nga humot good. Sa importante, lami siya. Like an earthquake. Yun gidi ay. Sabi siya, Okay ra ka? I'm trying my best. Anyways, dali na ta sa kuan B, sa fifth question. Okay. Okay, stop. Unsay food nga imong gakaunon kamulong you know na? Hi, I love that question. Oh, kana. You love that question? Oh, yes. Me 3. Nagmito na sa akong kilid mong god na ningon, me too. So, me 3 na ko. Asin pagkaon, Jude? Ka ng pagkaon nga something like you like to anong sima-simaon.
Sima-simaon habang ga Abang da, you know na. cream o. Oo. Chocolate. Chocolate. Lollipop. Sa to ba? Mura man kong ganahan chocolate. Usahay ba ang chocolate imo nang ginasago? Oo. Ginapay! My goodness. Pasaylo ako ni... Sige na nga. Actually, na-try ko na yan. Dili na kayo kuan. Dili na kayo new. Master ba yan? Ang sama ka. Legit master topi. Abi na ako, gusto po ka ng ice, bitaw, ice. Ay, na-try ko na yan. Ay, sayo sa tabi. Ginawa na po lahong ba? Sige. Talong mo atuwing. Sige na. Let's na ta sa atong ika-6th nga Ansa, ika? ika-6. Six. Ito na atong 6th question. Stop. Che, Oh, yes. do you own a sex toy? Three, but hiningi ng isang friend ko yung isa, so dalawa na lang. Yung friend mo ba babae din nang humingi na? Yes. So, meaning, duha na lang na ang nasa imo? Yes. Pwede mi makabalo kung unsa na siya? Forma dyan siya og tooth, like bigger. And then, Ay, isa, pila ka inches? 6. 6 inch. And then, ang isa is 3 para sa... Sa back. Alam ko na. Nay, mga 3 inches, day. Ha? Day, yes. paki-send lang sa picture, ha? Try daw na ako. Day. Ano to? Sige na lang, Day. Sige, move on ako, eh. Dito na tayo sa 7th question na tayo, Day. Naagi, Okay. Day. Iyaduha, Day. 6 og 3, Day. Stop. Unsay pinaka-worst sa pagiging babae? Pinaka-worst. Why do women hate to be women or female? Kanang, what do you think is the reason nga nung, sus, di na unta ko babae. Uy. Babae. Unsa pa yung mga sitwasyon nga lisod kaya maging babae? Like, period. Period. Every month. Yes. Yeah. Kung malapsan ka, o Unsa pa yung yes. lain? Pagiging. Ang babae, dali na magod ma-fall. Ma-fall sa cam. Ay, sakam! Katong na sutra? Okay, so... Okay. Kuan lugar ka ng medyo emotional ang babae. Yes. Compared sa lalaki, may umiisip pa ang lalaki, dugay pa kay makakuan. Oo. Dugay pa kay ma-in love, dugay pa ma-fall. Yes. Meaning, Later pa na sila. dugay pa masakitan, una malamian. Ganahan ko. Charot-charot na nga. Diretso na tayo sa kuan. 8th question ni mo. Hoy!
Stop. Abi na ako. Sa natulala. Natulala ka. Nagsika ko na. Nag-imagine, magod ko. Ayaw lagi ba? Ayaw ko imagine sa ako ba? Sa mga Di ka ganahan. Nagsabot na betang. Wala imagine na. Diba? Sige, Day. Ito na ang imong. Ikapila na ni Day? Ika-8? Mm-hmm. 8 pa more. Ito, Day. 8 inches, Day. The size really matter para sa imo. Mag-matter ba ang kadakon dyan? Dili. Performance ko. Ako. Ang performance than sa size. Kaya nagstorya naman Taon tao. man mo ang size kung dili ka balo mo perform. Kung dili ka kabalo mo 6, nga nung mag-size man ka. Mag-7 na lang ka, ha? Ayan. So, performance gid ang iya mamamin nga. Oh, yes. Okay ratang tanan. Ang kuan ra ni ang kay katong mga dagkog future. Ay? Hildi sila kay performance man gyud ang iyang gi kuan. Anyways. Pero mas okay kung dagko and then performance pa gyud. Oh, yes. Yona! Sige. Dito na ta sa 9th na to nga question. Here we go. Okay. Stop. Igat kayo kung ma-stop, no? Dili kayo. More pa. Stop. Okay, ito na. If ever na manguyab sa imong porn star siya, meaning gatrabaho pagyapon siya hantod karon. Porn star lang siya nga lalaki. Okay. Letter A, okay ba sa imo? Meaning, I mean, dili ba okay sa imo? Mingon ba kag dili ko kay ma-jealous ako? Kasi, yun yung trabaho niya eh. Maraming inaano niya. Okay. Letter B, dili na pwede sa ako Master Poppy because dili na ako makayang makipag-ingana sa porn star. Letter C, yes, kaya. Kung love yun ako siya, o ginatrust yun ako siya, nga, trabaho rapod na. Kaya, Master Poppy, uy, mas hot na yun na, kay grabe. Performance, anad. Samang ka. Sa letter D. Para mas maka-learn ako more. Sige, Papi. Like an earthquake. This is the last question for the first round. The easy round. Okay. Stop. Saan? Walang pa kay. Unya na. And eto. Naka-adto na ba kag sa bar or club or party area nga ang imong usa ka tumong og tinguha kay nalang yug kay maka one night stand? Nakabuhat na ba kag ingana? Yes. M to the J. The J. Baliktad. Sin? Yes. Dugay na bago pa? Dugay na. Dugay na. Mga years, 2 years, 3 years ago. 5 years. Kagahapon. Mga unsa kadugay na? 2013? 14. O ang naitabo? Nakuha ko rin ang gusto ko. Kadaghan ba ni nahitabo or kasalang? Twice. Twice.
Yes. Sama niya sa Cagayan de Oro lang to? Yes. Nurse lang ko sa mga swerteng lalaki. Kung basin naminaw sila ron ba? Minyo ng isa. Baka kilala ko yan. Di baboy. Kasi may mga nag-guest din akong mga dito. Mga husband na karon. Ay. Basin mo chat to siya karon, B. I-confirm daw, Brad, kung ikaw ba to, Brad. Daw PM. M daw, B. There you go. First round with Chiche, Richel, nga nakaroon sa Davao. Layo kayo ni siya, mga pamilya. So, ayaw na mo pag dahom. Nga mag-chat-chat mo karon niya. Ngayon mo nga magkita tabi. Dangin na ninyo yung mga pagpantasya diha. Dagan salamat kay Richelle. Ang susunod na yung mga questions nila. And then, ang imong medium round questions sa atong pagbalik, ha? Okay. Sige, ito sa kang ipapahulay, be, kay murag nabasa. Mangdapos ako. Oo, palihog lang, ha?